Gikaon oh. Wala. Mga kaidol, nanguan mi diri kuan. Sugdan na mo. Nagsugdan nagdaab. Doon mga kaidol, nanguan mi kuan diri, mga kaidol dugos. Lantar rin nyo sige guys. No, kay sige to tayar dagay kay sige. No, gaso-aso na. Ito alombak ani. No, gaso-aso na. Gaso-aso na mga kaidol. Dol ang lupad na gyud. Nang lupad ang mga sapat mga kaidol. Lah. No, tablabot-botlot ang simatang kauban. Na magres mo drawing mo panon na. Oh, mga kaidol, dagit-dagit na. Sige mga kaidol. Okay mga kaidol, mag-ingat ka. Mag-ingat. Mga kaidol, tanah gisogdan nagpaso mga kaidol. Sige, lantar mo sige mga kaidol. Kita mo ron unsay magawas ani ron. Daghan banig dugos, jotay ba? Da kagad lang mana katingog na. Ba. Ano ba mapalong? Dili mapalong. Dagitan na to ang paniron. Kaning balde mga kaidol, muni among sudlan mga kaidol. Ba, sugod na. Ito na mga kaidol, ang lupad na. Sugod na pangagat. Kok nagasayagay tayo na. Wala na. Dugang kuan. Balik kayong lukay. Mga kaidol, oh, ang gawas na. Ang gawas ng mga sapat, oh. Idol, to na idol. Wala pa naman tulus mo to. Ayaw. Ang pisil. Ito na mga kaidol. Kuha ng pisil. Padol na, ayaw. Kuha ng pisil. Kote. Lala. Hoy. Napay klayo. Gira na peklayo. Pistol. Opo, makay pa pisil. Mga kaidol mo. Urut naman dugos ron. Di koton dayon. Oo, koton din kayo. Kasi kayo. Kota pe. Kana kayo ni klayo. Ikaw ko Paray diri. oh mga kaidol. Sugdan na nato mga kaidol. Kakoot na. Nangagat. Lapos raman ba? Ay, plastic dah. Lapos ra. Dara plastic. Kaburot nga mo. Tikuan. Plastic na. Lapos ra. Ano ra? Sama. Lapos raman ba? Lapos ra. Pala malalim. Kita guys, kita kayo. Napalong kalayo. Di gede lalim bidot. Dubon gitu. Lapsan ra mo an. Mungkin teh lapsan ra. Di kota. Anda mabali andam. Oh, ang aso. Nasip bidot. Mana tak aku. Nasipit. Ha? Sama sipit. Mana ong. Mga kaidol. Nasuyuran na mga kaidol, suyod na. Ngani nasipit. No, nasipit. Mga kaidol oh. Mana? Mga idol, tumakas na pala. Mga idol, oh tara. Sige. Panoorin nyo dulu, mga idol. Panoorin lang nyo to kay... Nagbayo oh. Mga idol. Ano? Kaon ni mayo. Pero paakan ko kayo mga idol. Paakan niko. Asa na pakan imong simod? Kamu tara. Kamu takro pakan. Iyaw. Kaon ka do. Lami. Lagi kaon ka do. Oh. Kaon lagi. Kaon oh. Nangaratin ako sa kaban mo guys, nangaratin oh. Tulo ng uban oh. Uban usik ra na ako sa sulod god. Oh. Kanta. Na guys. Sinaw ko sulod. Isbata. Maakog balos guys.